Good day! I'm Pastor Dong Zapanta. Tuguti ko ninyo niining adlaw sa pag-share kaninyo sa makadiyot sa Mark 11 verses 24 and 25. Akong basahon sa Binisaya. Nag-ingon din tungod niini ingnon ko kamo nga bisag unsa ang inyong pangayuon diha sa pag-ampo, tuuhi nga madawat ninyo kini og mainyo gayud kini. Igsoon, aduna kabay problema, panginahanglan sa imong kinabuhi, madako man na o magamay, naanay kasulbaran. Ang Dios nagtudlo kanato nga magampo ta. Magampo ta. Atong ipresentar sa iya ang atong mga panginahanglan, ang atong mga problema. Unya kung mapresentaran nato ang atong mga gikinahanglan o mga problema, atong tuuhan nga masulbad, atong tuuhan nga madawat nato ang atong gipangayo. Kay mao man na ang kondisyon diri sa Mark 11 verse 24 nga nagaingon, tungod niini ingnon ko kamo nga bisag unsa ang inyong pangayuon diha sa pag-ampo, tuuhi nga madawat ninyo kini ug mainyo gayud kini. Importante gyud nga atong tuuhan nga atong madawat. Kana bang iniguman natong ampo, atong ingnon ang Ginoo nga, Lord, mituo ko. Mituo ko nga madawat nako ang akong gipangayo. Mituo ko nga masulbad akong problema. Ako gyung gituuhan, walay duha-duha nga masulbad akong problema ug madawat nako ang akong gipangayo. Ang akong gipangayo nga motor, ang akong gipangayong sakyanan, akong gipangayo nga lote para sa simbahan, akong gipangayo nga kanang sapatos, akong gipangayo nga financial breakthrough, akong gipangayo nimo Ginoo nga pangbayad sa mga utang, tanan nga gipangayo nako nimo Ginoo. Lord, akong gituuhan nga akong madawat. Mao man ni kondisyon, tuuhan nimo nga madawat. Nay daghang gaampo ron nga igo ra mituo nga adunay Dios. Igo ra mituo nga adunay saad ang Dios nga mutagbo sa panginahanglan, pero ini gumagampo negatibo naman, di naman mutuo nga ilang madawat, no? Tuuhan gyud nato nga ma-receive mo nay kondisyon. Believe that you receive them. Tuuhi nga imo kining madawat. Tuuhi nga imo kining madawat og maimo gayud kini. Kay mao may kondisyon, tuuhi nga inyo kining madawat og mainyo gayud kini. Mainyo gayud kini kung tuuhan nimo nga imong madawat. Mao nay kondisyon. Kung di ka mutuo nga makadawat ka, dili gyud na nimo maimo, kay ang kondisyon tuuhan nimo una nga imong madawat og maimo gayud kini. Mao day na hinungdan ang uban di kadawat kay di man mo tuo nga makadawat, no? Nagampo gahilak pero di mo tuo nga makadawat, maduha-duhaon. Pero tuuhan nimo nga madawat nimo ang imong gipangayo, masulbad imong problema, maayo imong balatian, tuuhan gyud nimo uban sa mga pagpasalamat sa iya, pagdaig sa iya, maimo gayud ang imong gipangayo. God bless igsuon. God bless. Let Jesus be the Lord of your life.